Kapitolyo mipasinungog ngadto sa mga babaeng leader sa Subo. O niadtong mga labing dugay ng empleyado sa kagamhanang lokal sa lalawigan sa Subo. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni Katropang Grigi Magdadaro. Live report. Yes, gipasidunggan sa gamhanan sa probinsya Sugbo ang mga kabayan nga leader nga nakatampo sa komunidad. Atol sa gipahigayon nga Sugboanong Babaylan Gala Night nga gipahigayon sa Cebu Provincial Capitol. Niadtong milabayng gabii ang kalihukan kabahin sa selebrasyon sa probinsya sa National Women's Month nga nag-highlight sa kabayan nga ang mga liderato o serbisyo nakahimo og positibong impact sa komunidad. Ang babaylan o ang babaye nga dunay respetadong papel sa saunang panahon nagsimbolo sa liderato o serbisyo sa komunidad. Gihimugatan ni Governor Pamela Pambari 4 ang panginahanglanon sa pag-ila sa kontribusyon sa kabayan. Nunot nining padayong gender bias sa nasod. Ang Sugboanong Babaylan Award gihatag sa mga kabayan leader nga gipakita o ipakita silang katakos sa pagpanggoberno sa ilang tagstag sa local government unit kon LGU aron makaani og rekognasyon sa nasyonal nga level. Ang mga awarde mo ang mga musunod: Mayor Maria Shelo Mayel Martinez sa Bugo City, Mayor Teresa Nini Aligado sa Municipality of Consolacion, Mayor Chantili Ann Victoria Blanco sa Municipality of Ronda, Mayor Lisa Marie Strigan sa Municipality of Sugod, Mayor Cynthia Cindy King Chan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Vice Mayor Verna Magalion sa lungsod sa Alegria, Vice Mayor Carmen Remedios con Ivy Durano sa Dakbayan sa Danau, Vice Mayor Jinky Hanika sa lungsod sa Malbual, Vice Mayor Ana Jessica Baricuatro sa lungsod sa Pinamungahan, Vice Mayor Alfonsin Corominas Gonzales sa lungsod sa San Remigio, ug Vice Mayor Merid Grilli Cabrera sa lungsod sa Santa Fe. Gawa sa mga bayi nga naa sa gobyerno, ang kagamanan sa probinsya Sugbo miila usab sa mga kabayan nga nakahatag og dakong kontribusyon sa natad sa patigayon, humanitarian service ug community leadership. Kini naglakip sa entrepreneur nga si Melanie Nang, Marikita sa Limbangon Yong Charitable Foundation, Margot Usmeña ug Leslie Lim sa Love Driven Life Foundation. Usa ka espesyal usab nga rekognasyon ang gihatag ni Alma Idilio sa lungsod sa Pinamungahan, isip pinakadugay na usab nga empleyadong babae sa kagamhanan sa probinsya Sugbo. Si Idilio na sayran nga nakaserbisyo isip midwife sa Pinamungahan District Hospital sulod na sa 42 ka tuig. Sa iyang mensahe, mapasalamaton si Idilio ni Baricuatro sa iyang dinaliang aksyon sa pagpanindot sa serbisyo sa mga tambalanan nga gidumala sa Kapitolyo nga naglakip sa dugang mga doktor ug nurse ug ang paghatag og mas daghang mga ekipo. Gipasidungan usab ang lungsod sa Sibunga, San Remigio, Katmon ug Ronda. Human usab sila nakatala og 0 nga kaso sa violence against women and children kon Bausi sa unang kwarter sa tuig 2026. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus Soft Gel Capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo protektar sa itong mga mata. Ano na kinilutin? Beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usab Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report.